Batay Tubig Movement kay Gilang Kuban sa mga Cagayanong konsumante sa Cagayan de Oro City Water District nagrally at ubangan sa opisina sa COWD. Ilang gipanawagan ang papahawaon ang interim officers nga gibutang sa luwa ug ang pagbasura sa kontrata sa COWD ug bulk water supplier niini nga Kobe. Ani ang report. Ibasura! Kini ang singgit sa dul-an gatos ka mga Cagayanon nga mitambong sa gihimong rally sa Bantay Tubig Movement at ubangan sa opisina sa Cagayan de Oro City Water District sa Dalang Corales, Cagayan de Oro City. Ilang panawagan ang pagpahawa sa interim officers nga gibutang sa Local Water Utilities Administration kun luwa sa COWD gumikan sa bangi tali COWD o bulk water supplier niini nga Kobe. Nakamo nga mga interim nga mga opisyalis nakabenepisyo na o nakatayam-tayam na kamo. Apan kami nga mga konsumante maoy nag-antos diin kung maabot ang panahon nga aduna nay mga bill kung dili mabayran dayon aduna dayoy porsyento nga ihamtang kanamo. Pasangil sa grupo nga daw ahente na sa Kobe ang interim officers. Ako namo nakita by 2026 tag 40 pesos na ang kining matag cubic meter. Kung magdiman og increase sa Brinas kontrata ang Kobe padulong sa Water District, asam na kwaon sa Water District? Dirira ang gisuplayan sa First District na pipila lugar gisuplayan sa Second District. Pero kung mangayo increase, ratsada man tanan. Gawa sa mga residenteng mitambong sa mong panagtapok aron ipadayag ang ilang mga kabalaka. Present sab ang pipila ka mga kapitan gikan sa mga barangay nga apektado sa water cut-off. Usa sab sa naisgutan sa grupo ang interim general manager sa COWD karon nga si Fermin Harales. Gapon niami pa siya sa opisina alas 4 na sapon. Nabay manager nga mutungag alas 4 sapon. Hadlok siya mutungas buntag kay di nagid siya pasudlon. Gisuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag ni Harales labot sa mga komento batok kaniya apan wala pa kini mitubag sa atong mga mensahe. Human ang duha ka oras nga panagtapok giundang rasab sa Bantay Tubig Movement ang rally apan pasalig nila nga magpadayon kini hantod dili nila makabot ang ilang tumong nga mapabalik ang mga opisyal sa COWD. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.